Panultihon Kapitulo 8. Pagdayeg sa kaalam. Pamati kay nagtawag ang kaalam, nagpabati sa iyang tingog ug kahibalo. Anaa siya nagtindog sa kabungturan, daplin sa dalan ug sa mga agianan. Sa gangaan sa syudad, duol sa pultahan, anaa siya magtawag. O katawhan, nagsangpit ako kaninyo. Gitawag ko kamong tanan, o kamong mga walay kasanitian, paningkamot nga mahamtong kamo. O kamong mga buang-buang, paminaw kamo. Paminawa ang lantip kong mga pulong, kamatuoran lamang ang akong isulti. Matuod gayod nga ang akong ipahayag kay dili ko gustog bakak. Matuod ang tanan nga akong isulti, walay bakak o limbong. Sa tao nga maayo panabot, tinaw kini. Sa tao nga daghang nahibaluan, tataw kining tanan. Palaybiha ang akong pagtulunan kaysa plata, ug ang kahibalo kaysa labing maayong bulawan. Ko ang kaalam, mas maayo kaysa mga alahas. Walay bisan unsa nga imong panganduyon, na ikatandi sa akong kabililhon ug kaanindo. Ako ang kaalam, ug lalom akog panabot. May kahibalo ako ug may hait nga panabot. Ang pagbaton ug kahadlok o pagtawd sa Ginoo maoy pagdumot sa dautan. Gidumtan ko ang pagpagarbo ug pagkamapahitason, ang mga paaging hiwi ug malimbungong mga pulong. May pangunahuna ako ug may hustong kaalam. May panabot ako ug kalig-on. Tabangan nako sa pagmando ang mga hari ug ang mga pangulo sa paghimog maayong mga balaod. Uban sa akong tabang, ang mga pangulo ug mga hari nagmando sa katawhan. Gihigugma ko ang nahigugma kanako. Ang nangita kanako, makakablag kanako. Makahatag ako mga bahandi, dungog, kauswagan ug kalampusan. Ang makuha mo gikan kanako, mas maayo pa gayod kaysa labing putling bulawan, ug mas maayo pa kaysa plata nga labing lunsay. Gisubay ko ang dalan sa katarong, gisunod ko ang mga dalan sa hustisya. Gihimo na akong dato ang nahigugma kanako, o gipuno ko sa mga bahandi ang ilang panimalay. Una ako sa tanang mga gibuhat sa Ginoo, ang una sa iyang mga gimugna. Gibuhat ako niya sa sinugdanan pagayod. Sa wala pa nabuhat ang kalibutan, nahimugso ako sa wala pa'y mga lawod, sa wala pa'y mga tubod sa tubig. Diha na ako sa wala pa ang kabukiran o kabungturan, sa wala pa buhata sa Dios ang kalibutan ug ang mga kaumahan, bisan gani sa wala pa yuta. Didto na ako sa pagpahimutang niya sa langit, sa paghikyad niya sa gitagbuan sa langit ug sa yuta, latas sa kadagatan, sa pagpahimutang niya sa mga panganod sa langit, sa pagpabuhagay niya sa mga tuburan sa kalawran ug sa pagsugo niya sa mga tubig sa dagat, sa dili paglapas sa ilang utlanan. Dito na ako sa pagbutang niya sa sukaranan sa kalibutan. Tupad ako niya sama sa usa ka arkitekto. Ako ang iyang kalipay sa matag adlaw. Malipayon ako kanunay uban kaniya. Malipayon ako uban sa kalibutan ug sa katawan. Karon mga anak, pamatia ako. Buhata ang ipabuhat ko kaninyo ug magmalipayon kamo. Patalinghugi ang gitudlo ko kaninyo. Pag maalamon kamo ug ayaw kini isalikway. Magmalipayon ang tawo nga mamati kanako. Ang tawo nga sa matag adlaw anaa sa akong pultahan, nagulat sa ganghaan sa akong balay. Ang makakaplag kanako, makaangkot sa kinabuhi ug kahimutan siya sa Ginoo. Pan ang wala makakaplag kanako, nagdaot sa iyang kaugalingon, ang nagsalikway kanako, nahigugma sa kamatayon.